pagkakakita sa Dios. Maunay peligro karon daghang mga tao sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan, nang ilang kasing-kasing tuwa silang bahandi, tuwa silang kabtangan, tuwa sa ilang dagkong negosyo. But at the end of the day, dili na kaluwas nimo. Di gyud na ka-escape nimo gikan sa kapungot sa Dios. Muna nga ang Bible nagpasidaan na nato mga kaigsunan. Aron makita nimo ang himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios, gikinahanglan nimo madunggan ang may balita. Gikinahanglan nimo makita ang Dios. Gikinahanglan nga ma-disciple ka. Gikinahanglan nga masayod ka sa pulong. Gikinahanglan nga masayod ka sa kabubuton, sa paagi sa Dios unsaon siya pag-alagad. Kay kung ang imong panahon karon, kung ang imong focus karon, kung ang imong attention karon, maura ning naas kalibutan karon, ituon ako moingon nimo, nabutaan ka nining kalibutan.